Tato mo ano? Ha? Tato ninyo ani? Oo. Daghang pa tato ninyo? Nakapot. Nagmay. Okay. Kani ko. May dagang tao. Napingin na may dagang tao eh. Sabi rin. Aywa yung mga trabaho, bang suroy. Okay, mamista ko ani balaya oh, nara. Kali. Ani balaya kung pamistahan karon mga guwaps. Okay, adto na ko. Tada! Ikaw kay daya akong kabas dire. Sulod ko ani nga gate sa akong classmate. Muling balay ni Marlon Amadio among batchmate. Okay, naa dire sa ilaw akong batchmate gahuat ug ali ko sulod. Kita sa among posing sa ko. Okay, yala, tara re, Mustafa. Ini ako sa kuang batchmate ko. So, Asal? Mista ko Asal? Ang tinuod kay, dapat yang bahasa masih ingat battery diri. Oh, dara akong mga narkuan na yang lili ko ani way tao. Saya basta ka na ko ang kilid. Kumo ni akong kinakusgan batchmate. Ya po da. Oh. Ya, ang tao ni na usa nga sa mga pamistahan karong liga. Una itong mapasalamatan ang atong designer and release, ang atong Bishop Emeritus na ikamingawan yun sa tanan. Kaya lakon mo ganyan Bishop, tagwalin niyo kay imingaw niyo. Una nga atong pasalamatan si Bishop Leonardo Y. Mendoza. Kaya salamat Bishop. Lakon mo kay kinumdum mo Bishop, kami ang last batch na mga pari ngayang iulinahan 2016. So wala nga proud ko nga mingon nga siya ang ga-ordain namo. Daghang salamat kayo Bishop. Salamat usab sa atong mga kaparian ikan sa atong vikaryato, ikan sa atong dioceses, ikan po sa SPD community sa ilahang pagahid panahon. Bisag busy ni sila karon kay concert na po niya gabigin. Wala nga duha rami kami kahapon kay kaning mga tawhana nanayaw ni Presidente Sir Mario Garcia, sa atong Paris Finance Council, sa atong chairwoman si Mrs. Rafael Salgados, sa kanang grupo ng mga inutan na naghatag po kalambusan ni isnahan sa tanang mga chakali. Salamat sa mga tao na naghalag ng mga bulag kanindot kaayo din sa altar, sa karo. Ang sa din sa simbahan, ang Malvelda clan, ang sa karo, sa mga Surinas clan, kauban sa Legion of Mary, Martia. Lahanan ng Santos na Misa at unato ang kalinaw luma ni Kristo. Yeah.
Asam tani we. Naik wae. Oke, dari ngapuntahan. Tadi tindakan mending lucu kuana. Oke ya. Hey Joe. Ayo, sige dok. Lagi sekali. Ini bangga balik? Hah? Beneran? May sunghan na to. Sino ang sunghan? May sunghan na to ah. Sunghan na isda. Sunghan. Tara. Ano na kabisiyok? Ya. Ini bersih, kebakaran kayak biasa kuari. Kuha na tani pagkuha ta sultan. Oh, ini importante. Ang mga high blood na tanipang. Atay daw. Kalimutan sa ayaw buhuma na. Hinangan. Ang mga high blood din. Alin mo rin? Muna nga ikaduhalay. Gamay mo din. Dara mamaligong na kapsa ko. Dara. Mamaligong. Mama Igong. Ay, asawa Igong. Ay, sabana ko digong. Ha? Igong ba kung anak na Anak may digong may nga. Oh, Igong imong. Man mo ni uso sa ay na. Moy yangga ba? Oh, Kaya anak ng igong. Nagdala igong. Igong ni mama papa mo. Isang bana. Oh. Igong pa papa mo? Di man. Oh, di ko. Kung anak mga lang. Anak nimo. Abantura. Adu ikaw may nga lang Igong. Ay usangay ni Igong ang imong papa ba? Simba mo lang. Wa, simba kay karon king. Dito la misa na mi ane, wala mi simba. Dito la misa. Kanina oy. Dito. Lamisa ra dito. Di wala. Dito mo gikan sa merkado. Ang si Jadi dito natangnan. Ibaw nang yun pang gamagaman. Agi karli may sauce na sad. Pero mo open mo sa ako na niyang tanaw mo na ara mga itong vlog nga wa pa mo sikat.
Tignan mo di ako sa vlog ni mo. Ano ka? Jama-jama na. Bahala ako. At ang souvenir natin na po. Kung matiguang natin kinail ba. Hindi natin kalakaw. Datlawin. Ang gwapa ng kasmitaw na ni. Gwapa kaya po ni Ronoy. Wapay pagbulubad Sa ni. una ra, sa una. Sa una, summer to sa una. Okay. Ano ito mauna eh, buwang. Yang nga to. Ay, boss over lang eh. Diyan ko daw makayanin. Marikal. Diyan daw. Hayay. Okay. Tunang, bunyi. Masih berani mau curi tuna laway. Saman? Oo, mo na. Yung pagkaunay, Yung kakano day. paano na kamay? Picture na ni kung na kaya man. Okay. Pung edit. Kami ako na. Ang nga. Sugod sa uno ba ni mo? Dapat kaya tayo lambay o mong buta lambay? Muya mong buto sa hapon na. Ha? Pati sutihan, tumorni o ka ng alaura? Alas ako, marot naman po nagpangapan lambay na pila. Hindi ka na pa na sila ilahin nga bike pa after ano. Gimid-gimid ya, ni birlay kay ato sa iladura, kung ano pa. Nagpailanis eh. First pag ni. Istimita dun nga magkakuan, pila ka ba yung motor ron? Pila ka ba? Pila kasi nung listahan. Pat? What? Berlin man pa. Pagkakaan, pasal ka balik na rin ng hapon. Ih, video. Magkagay na? Ha? Okay, dia bio. Pang finishing na ni. Ito na ito, ito to. Dia po katigan din niya. Ito na to. Ito na bring na to. Oh, lagi salin-salin daw kinsa kung utong di ka limkag baboy dia pod. Ay, Nagsara naman eh. panag. Ah, dia po di gusto kanang igang dia sa ali mga igang dito. Okay lang. Mayahay din eh. Hindi, mas ganahan ko rin. Hindi ko komportable man na to. So di ka asit. Ah, si Marilyn oh, dia sa mong kabat. Ato, Sa magka-respektar og Respeto. ato balang mukaan ka usay. Oh. Ato na balibad dito. Ato ano eh. Pang magdadala ko asa man tapang abi ko adto. Aba, kusugi do.
Mamali na po mo, sir. Malhin na po mi taon do. Okay, din na. Paduang lang yung mali. Okay. A few moments Sino lang later. kani ko gabi? Uy, diyan may yung brother rin. Sige sa kanya niya na. Uy, Sige Marco. Mulo pa taon ni alas 4:05. sa tayo, manap. Madam. Gina ra Gina Rolando diyan mo tigsusunod kay. Doon, mula ikan mo gamitin Kabas siya. mo ni Kuan. Daan na po. Agaw. Ito mas lalagitan. Pepe. Agaw. Kasama ron. Lima. Kung mga tiguan ka? Ako ba Ako ito? tiguan. Ay una kulo sigong. Isuon mo na. Isang Lot. isang bako. Isuon mo na. Manghod isa. City. Ako tong sakto ay si Bibi may mabuwang ani. Kabats niya. Hoy bats ni oh motoy bats ni mo. Manghod. Mangod lagi si Bibi. Hoy, isuon mo. Suon gud. Ara mas pa po. Ha? Mas kasi magwang dugol, maglibog mo tani. Ato libo-libo. Ikaw naman dani. Aron. Awas mo sod. Pwede bitaw ka patanan. Maglibog kay kaluwa mo. Palihan na tiguwa. Kaluwa, basi kaluwa mo. Dawa na ang lagi insuhan ko ka. Ay, pwede. Siyempre ang mga Diyos nang sa. Lagi kami pa insuhan sa mali, insuhan eh. Ay, alam sa kaya ko na. Gibay, gibayran mo nila. Aron na Diyos no. Diyos na ni sa una nang siya. Ha? Happy tra. Kada yung kinakusgan na kan mo, kinakusgan ng amigo at amiga. Ang choice na asin. Okay. It's hari bus over lang haning uban ani. Marilin kidnap na. Oh, niya na pumisa.